Good morning. Naka-move on na ba ang tanan? Humana ang eleksyon. Hinaot unta nga kitang tanan mag-move on na. Bisan pa man unsay nahitabo, nindot pa malandong ano? While reflecting the gospel today, gibalikan po nako ang akong kaugalingon. Muna naka-realize ko, kinahanglan natang mag-move on. Kay daghan kayo tungod sa hitabong eleksyon, daghan tungod sa mga dili maayong at tungod sa ato ang pagdepensa sa atong mga gigtuuhan nga tan-aw nato nga mo'y angayan nga mga lagad kanato, to the point nga kitang tanan nagkabahin-bahin. Muna karon kitang tanan gipahinumduman, maghigog maay kita, dili magdumtanay. Amen. Sige. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Matias or Matthias, apostol. Gamay ra kay kitag nahibaluan kinsa kini, pero kung naminaw kita sa atong unang pagbasa, kinsa si San Matias or si Matias? Siya ang gipuli kang Judas. No? Pero kung ato kining lantawon, unsa may naan ni San Matias or Matias nganong siya man ang gipili nga gipuli sa usa in one of the apostles of Jesus nga gipuli ni Tomas ni Judas. Perhaps ang atong nahibawan tungod sa iyang dakong gugma sa Dios ug tungod sa iyang pagpangalagad sa Ginoo. Mao kini ang angayan og atong pamalandungan, mga kaigsuonan. Perhaps we can reflect what is the difference between apostleship and discipleship. When can we say nga kini siya disipulo o apostles? The difference is mao kini. When we say discipleship, we are just hearers of the word. Kita nga na din kita mga disciples na minaw sa pulong sa Dios. However, ang apostle is after makadungog sa tingog, after makadungog sa pulong sa Dios, kita nihimo sa misyon. Nahimo kitang mga apostoles. Sabtan, discipleship we are hearers, nakadungog kita, but apostleship is after we hear the word of God, we do something. We put in flesh what is unsay atong nadungog sa pulong sa Dios. In other words, kita gipadala para magbuhat og misyon. Karon pangutanak para kanatong tanan, sa kadugay na natong nagsimba, sa kadugay na natong naa diri sa simbahan. Kumusta man kita? Disipulo ba kita o nahimo na kita as we progress? As we deepen our faith in God, kita ba nahimo pag-usab nga apostol ni Jesus nga naghimo sa iyang misyon? Mao kini ang challenge para kanatong tanan. Ang atong ebanghelyo common kaayo ug nadungog na nato tanan. Ningon ang Ginoo, remain in my love and I will remain in you. Kanus aman ta makaingon nga nagpabilin kita sa gugma sa Dios kung kita naghimo sa iyang kasuguan. Ug unsay iyang kasuguan? Gugma, higugmaon ang uban. Pangutana, sa word nga gugma, unsa man pod ang atong nasabtan? Ang gugma ba para kanato pulong lang? Daghan kay kanato dinhi. Biktima ka ani mga nasa simbahan. Sige ta ingon, yes Lord, nahigugma ko nimo. Yes Ginoo, grabe ang akong gugma kanimo. Pero pangutana, ato ba kining gipakita pinaagi sa atong buhat? Anaa ba kitay pagpakabana sa uban? Anaa ba kitay gugma sa labaw ng hinahanglan? Anaa ba tay gugma sa atong kalibutan? Mao kini ang hagit para kanatong tanan. Kay baw kita sa gisugo sa Ginoo, maghigog maay kita, ipakita ang gugma. Kung ikaw mahigugma kanako,
kini ipakita nimo kini nga gugma ngadto sa uban. Pero ang gugma wala lang kini naglimit sa feelings, sa bakba. Hinunoa ang gugma kipakita unta kini pinaagi sa atong binuhatan. One of the things na na-struck kayo ko, especially kung nahinumdum mo sa gospel, I think third Sunday, nga si Jesus nagpakita ni Tomas sa mga apostoles. Pero noon sa gingon ni Jesus, Tomas, lantawa kini ako ang samad. Unsa man kini para kanato sa akong pagpamalandong ato mga igsoon usa ka butang. Nganong gipakita man ni Jesus ang iyang samad ni Tomas, kay kini nagpasabot nga ang gugma tungod sa samad mao kini manifestation sa iyang gibuhat sa katawhan, mao nang siya namatay tungod sa iyang dakong gugma. In other words, ang gugma ma-express dinha sa atong binuhatan. Question para kanatong tanan. Kita ba giunsa man nato pagpakita ang atong gugma sa uban? Giunsa man nato pagpakita ang atong gugma sa atong mga kaigsuonan? Nindot kayo tong naasahay sa ato ang generation karon, maingon din kita. Nahigugma ko niya basta higugmaon sab ko niya. Imagine gusto sa exchange gift. Ipakita niya iyang gugma, basta siya pod ang iyang tao nga iyang ipakitaan sa iyang gugma, mubaws pod niya. Saint Francis de Sales, nindot kay iyang ingon, the measure of love is to love without measure. Ang sukdanan daw sa gugma is wala kini sukaranan. Mao kini ang dakong gugma. Kaya mga igsoon ko diha ni Kristo, mao kini ang hagit kanatong tanan. Mamalandungan nato ang atong attitude towards loving people, loving others. It's so difficult for us to say that we really love God, pero wa nato siya makita. I always use this, ako gining emphasize permi sa akong mga wali, nga atong gugma ipakita nato dinha sa pagpakita sa atong care sa uban. Ang uban ka nato daghan kaayo, sige ingon dako kayong gugma sa Ginoo. Yes Lord, I love you Lord. Pero unsaon nimo pagkaingon nga nakahigugma ka sa Ginoo, unya sa imong mga silingan di kay kakahibalo mo tabang. Iniguli nato natay makit-an nga mga kuan dinha, di kita kabalo mo hatag. Makita ba nato ang gugma dinha? I don't know. Pero unsaon niyo pag-ingon nga nahigugma ka sa Ginoo, nga wa nimo nakita pero di ka kahibaw mapakita sa imong gugma sa uban? Baka kun kita. Ang atong gugma maipakita lang nato kini, ang atong gugma sa Ginoo maipakita lang nato kini pinaagi sa atong pagpakita sa atong gugma sa uban. Unsa may giingon sa Ginoo? Ang imong gibuhat sa pinakaubos na kung inimong sa atong pinakaubos nga tao, mo kusab kini imong gibuhat kanako. In other words, if you show your love to these people, labi na katong mga tao nga nagkinahanglan, katong mga tao nga biktima sa inhustisya, biktima sa bisan unsa nga mga pagpanglutos, mga pagdaog-daog, kung imong gipakita ang imong gugma nila, imo usab kining gipakita kanako. Kamo nga naay mga katabang dinhi. Usahay, nakabasa ko usa ka article, nindot kayo, ang title sa article, Banal na Aso. Naayo sa kaamo, payos kaayo. Makit-an nimo nga grabe kaayo mo simba, magsigig luho din ha. Grabe kaayo mo, kanang grabe ka holy when it comes to prayer. Kung makit-an nimo sa simbahan. Pero pag abot sa balay, kasalbahis niya nga amo. Di gali kahibalo mo tabang, muhatag sa iyahang maid. Delegate underpaid pagani. Gidaog-daog pa. Unya dinhi sa simbahan, makit-an so payos. Banal na aso. Santong kabayo. Di kanta naman to. Mao kini pagpahinumdum para kanatong tanan. Remain in my love
and I will remain in you. Mao kini, kung gusto kita nga ang Ginoo magpabilin ka nato, buhato nato ang iyang sugo. Maghigugmaay kita, ingon nga ang Amahan na higugma ka nato. Ang atong gugma, ato kining ipakita, pinaagis sa atong buhat, pinaagis sa atong pagpakabana, ngadto sa uban, labi na gayod sa mga nagkinahanglan. Amen. Palihog manindog. Si Kristo mitawag kanato nga iyang mga higala ug nagmando kanato sa paghigugmaay sa usag-usa. Ipakita nato karon kanang maong gugma pinaagi sa matinud-ano natong pag-ampo ug moingon kita, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Alang sa santos nga simbahang Katoliko, nga pinaagi sa pagpuyo subay sa bag-ong sugo sa paghigugma, atong madala ang Dios ngadto sa tanang katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang kanila nga naghupot og mga buhatang publiko dinhi sa atong nasod, nga magiyahan pinaagi sa Dios nung grasya, aron mag-alagad uban ang kamatinud-anon. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga minyo nga sa matag adlaw diha sa kalipay ug sa kagul-anan, mabutang sa ilang mga kasing-kasing ang sugo sa Dios nga magminahalay sa usag-usa. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Shibalipari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Alang sa atong mga kaigsuunang mihalina, nga ang Dios maghatag kanila sa walay katapusang pinuy-anan, diha sa iyang kahimayaan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Sa hilom ato karong ipadangat nga to sa Dios ang atong mga personal nga mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Amahan, dawata ang among mga pag-ampo uban sa samang gugma nga maoy nagdasig kanimo sa pagpadala sa imong anak aron mamahimong sakripisyo nga nagawagtang sa among mga sala. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.